Masaligon si Presidential Assistant for the Visayas, Michael Dino, nga mabalik ra dayon ang operasyon sa PCSO aron dili hingpit nga maapektuhan ang mga malasakit center. Ano yan? Dugang detalye sa report ni Chari Coronel. Human gisuspenso ni Presidente Rodrigo Duterte ang tanang operasyon sa Philippine Charity Sweepstakes Office kun PCSO, matod ni Presidential Assistant for the Visayas, Michael Dino, nga wala pa maapektuhi ang malasakit center. Ang PCSO usa sa ahensya nga misuporta sa malasakit center. Dugang ni Dino nga dako og pundo ang nahatag sa maong ahensya ngadto sa malasakit. Apan malaumon gihapon si Dino nga mabalik ra dayon ang operasyon sa PCSO aron dili hingpit nga maapektuhan ang operasyon sa tanang malasakit center sa Central Visayas. Samtang gitahasa na usab ang Department of Labor and Employment sa Central Visayas sa pagtabang sa mga apektadong trabahante sa PCSO nga nawagtangan og panginabuhian. Chari Coronel, Newsbeats.